Mga igsuon diha sa atong kinabuhi, unsa man ang naghari sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing, ang kahadlok ba o ang pagsalig sa Dios? Ato makita sa usa ka tawo nga ang adunay pagsalig sa Dios, sila katong mga tawo nga nakasinati og mga kalisod, mga problema, apan dili sila mawad-an og paglaom. Makakita sila og kahayag, nasayod sila nga wala sila maginusaran nining kalibutana, nga ang Dios nagauban kanila. Kana ba nga dili dayon mawad-an og paglaom, makakita og pamaagi bisan unsa pa ka dagko ang mga problema nga moabot sa ilang kinabuhi. Apan katong tawo nga maduha-duhaon andunay o walay pagsalig diha sa Dios, dali ra gyud mawad-an og paglaom, puro ra ka ngit-ngit ang makita masinati sa iyang kinabuhi. Mura ba og dili na o wala na siya mahimo, kaya mas dako ang mga problema kaysa sa iyang pagsalig, kaysa sa iyang pagtuo. O dili niya mas kita ng Dios nagauban kaniya. Asa man kita ni ini nga klase nga kinabuhi? Diha ba kita sa kanang walay pagsalig o diha sa matuuhon? Kanang luyo sa tanan nga atong nagian, atong hinumduman nga kitang tanan, aduna may mga nagkalain-lain nga mga problema. Apan dipindi sa atong dakong pagsalig sa Dios kung aduna kita ni ini nga klase nga pagtuo. Mga igsoon, adunay panultihon diha sa English. Someone said that faith drives out fear. On the other hand, fear drives out faith. So, dipindi kung unsay naghari sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Ang kanunay nato nga pagsimba, pag-ampo, untana mutubo ang atong pagsalig kanunay diha sa Ginoo. Ang matagtuig nato nga pagsaulog sa kapistahan sa balaang batang Hesus, Señor Santo Niño, sa kanunay nagpahinumdom kanato nga sama kaniya, wala siya magpabilin dinha sa pagkabata kundili ming tubo, ming dako, ug usab diha sa iyang kinabuhi, sa iyang relasyon diha sa Dios, siya usab milambo niini. Kitang tawanan giawhag usab nga kita dili lamang tanak mutubo sa lawas, dili mudako o mutaas ang atong edad, kundili ang ato usab nga pagsalig, pagtuo sa Dios, mudako o mutubo usab. Atong nadungog diha sa ebanghelyo nga si Jesus ug ang mga tinun-an ming sakay sa baruto. Si Jesus sa kanunay nakig-uban sa mga tawo, nag-ayo sa mga masakiton, nagsangyaw sa maayong balita. Isip usa ka Dios ug isip usa ka tawo, siya usa mobati og kakapoy ang tawhanon nga kakapoy ug mao kana nga nakatulog siya sa mao nga baruto. Ug niabot ang kusog nga hangin, gani ang baruto hapit naman na masudlan o mapuno sa tubig. Ang kabalaka sa mga tinun-an nga ilang nasinati kay nahadlok sila nga malunod sila diha sa ilang kinabuhi, nakalimot sila kung kinsa ang ilang kauban, nga kauban nila ang Ginoo. Ang Ginoo nga nagpakita og mga milagro, pinaagi sa pag-ayo sa mga masakiton, pinaagi sa pagbuhat sa mga katingalahan nga mga butang. O tungod ni ana, diha kay nagpabilin man sila sa kahadlok, ilang gipukaw ang atong Ginoo. O gipahunong sa Ginoo ang balod, gipahunong sa Ginoo ang hangin. Ug nakakita na usab sila sa mao nga talagsaon nga mga milagro nga bisan ug ang hangin
bisan kung ang balod ang Dios adunay gahom sa pagsugo niini. Uga dinha ilang nakita kung unsa kagamhanan ang Dios. Mga igsoon, sama sa atong kinabuhi, sama sa usa ka dagat, dili gyud kanunay nga malinawon ang atong kinabuhi. Matag tuig adunay bagyo nga moabot, adunay dagko nga mga balod nga moabot sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Kita kasagaran kanato susama sa mga tinun-an, dali ra matandog kung adunay mga hagit o moabot nga mga problema sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Untana sama usab sa mga tinun-an, kabalo kita mutawag sa Dios. Dili lamang panahon nga murag mawad-an na kita o paglaom, bisan pa sa pagsugod pa sa mao nga mga problema, kita mutawag na sa Dios. Kini nagpahinomdom kanato nga bisan pa man kung unsa ang atong mga tawhanon nga mga plano, ang Dios aduna usay sa plano sa matag usa kanato. Iya kitang tan-awon kung kita nagsalig ba sa atong mga nakab-ot ining kalibutana, sa atong mga kadaugan, unsa man ang anaa kanato, o nagsalig ba kita dinha kaniya. Kausahay moingon man ta sa atong kinabuhi, kabalo nako sa dagan sa akong kinabuhi, kabalo nako unsay akong buhaton, kabalo nako kung unsay padulngan. Apan usahay lahi ang plano sa Dios, ug usahay adunay mga kasinatian nga dili nato kanabang mag-expect kita nga mo'y moabot sa ato nga kinabuhi, nga usahay matandog dayon kita. Mga igsoon, untana diha sa ato nga kanunay nga pag-ampo, din nga kanunay nato nga pagtambong sa santos nga misa, pangayoon nato ang grasya sa pagtuo, pangayoon nato ang pagsalig kanunay sa Dios diha sa atong kinabuhi. Kay nining kinabuhi sayod kita nga daghan ang mga unos, daghan ang mga balod nga moabot sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Umaw kana nga sa kanunay gidapit kitang tanan diha sa kanunay nga pagpaduol sa Ginoo, pagpalig-on sa atong relasyon, aron luyo sa tanan nga atong magian, magpabilin kitang malig-on. Kay nasayod kita nga ang Dios sa kanunay nakig-uban kanato. Palihog sa pagtindog.